Mga giniingon nga, oh hahay. Tanaw itong balde. Uga pa kayo sa tanan. Oh, nato na lang likuran. Good morning matats. Tanaw tag isda. Naibarilis oh. Na sila barilis kami wa mi isda. Wa mi donggo matas. Kada po daan nyo eh. Dagko kami mga isda no. Problema dili ato ah. Kamera kay dunggo dito matas oh. Sila ra ka bangka. Kaya na may taga. Kaya ko ba na do? Guys, naku guys. Pili parcel mo do? 250 guys. Karkas ko na dire. Parang ya. Mga stinta go. Kadlok. Do, stintahon do no. Ay, deliver na ang mga pogi. Tara na. Jackpot. Guyod. Orang bangka mata to. Gamay kang bangka pero ang kuha pinidlag ko ah. Ay patuwa na, ay tuwad kayo kay dalo niya ka. Murat kayo ba? So mga tats, mauli na tataod-taod kay Mingaw. Ta! Kumusta tong kinabuhi? Ay good. Kita kayo ba wala gi dunggo-dunggo na. Oh mga tats, dungog ninyo. Pila na kadlaw mga tats, wa jud tay bang si ani. Kita niyo tong content, puro ragulay. Oh. Naibangka ng dunggo pero dili man ato ah. Ang laod ba itong mga bangka to? Wala yun. Nag-standby? Wala, standby ka. Namino kay lisod mo laod ning way tarong kuha isda. Pag abot sa laod, bukol. O, diba? Ito lang barilis matatso. Barilis, mga bangka. Pila ra kabuk ng dunggo. Puro barilis karga na. Mga giniingon nga, oh hahay. Tanaw itong balde. Uga pa kayo sa tanan. Oh, nato na lang likuran. Oh. So, ingana dyan ang atong kinabuhi mga tats. Usahay na usay wala pod. O, diba? Usay dagan po tag isda, oy. So, ang atong mga silingan karon, mga kamiguhan, pasensya sa mo. Wa sa tay give karon. Kay ultimo rep na ko mga tats, wa na sulod na isda. Nag-video-video lang tatong bariles para na lang tayo ma-upload. O, diba? O, tanang mo dagat to, mingaw kayo. Pigado ang atong ano karon, panagat. Ha? So mo lang to matats, daghang kay salamat og muulit nako.